Aksyon Balita! Ayon is the second time. Nana ni last year, ato rang gipanindutan karon. So same frame, i-enhance lang gipanindutan mas nindot. Nindot ko siya kay wakaw na sa kanang mga timpat, magsuroy-suroy ka sa mga nailain na lugar. No, magyani mo ang mga, because ato maguntin karon is Christmas around the world. So while nagsakay ka sa train, makita ka sa mga lain-lain dayan-dayan, no, mga lugar, and also you will meet sa mga tao nga mga nanoroy. So it is a very fun, lovely experience para sa ato ang labi na sa mga kabataan. So malipay mga utak kung atong mga kapauhan, malipay. Kita na to sila. Hindi nga sakay-sakay, train, dako kailang kalipay. Pag-ilog taon o sakay. Yung pagsalig, kaya kanina mamadala yun sa pagkona na pagpalakuson po sa nagkagyan. Yes, una tanan ng gabi. So, na-overwhelm kita na taas ang pagsalig ni Mayor Jan nato para sa pagdala nato sa lungsod sa Pamplona to greater heights. Sa iyang gisugdan, nakaayo sa lungsod sa Pamplona, maulaw ko ta, kadili nato paningkamutan. So, dili nato paningkamutan ang iyang gihatag na pagsalig ang iyang gibilin na kaayuhan sa lungsod. So, walay rason nganong dili ta maningkamot. Kay nakita man nato ang event karon katong Kapaskuhan, paling ninduta na sa lungsod sa Pamplona. Kita nato nga halos tanan nga katawhan dili lang sa lungsod sa Pamplona kundi mas silingan natong lungsod, silingan natong syudad na dito sa ato at celebrar nato sa Pasko. So, sa ingon ana ang paagi, no, nakita natong kalipay nga ako ang magsalig ng gihatag ni Mayor Janice nato para sa sunod na administrasyon para diri sa lungsod sa Pamplona. So, pero no, it's a big challenge. Ako kayo na siya nga challenge para nato because sa pagdawat yun ako first akong gistorya is first akong gistorya yun is Mayor Janice have set a very high standard of public service. Dili lang sa lungsod sa Pamplona kundi sa kinatibuk-ang probinsya sa Negros Oriental. Ang pagserbisyo ni Mayor Janice is a very high standard. So, it is a challenge, no? For us, it is a positive challenge para nato nga mosunod. Siguro hinay-hinay. So, ang promise lang yun ako ni Mayor Jan sa grupo sa talang katawan sa lungsod sa Pamplona, na dili nato usikan ang gisugdan ni Mayor Janice. Paningkamutan nato nga mapadayon, kung matupngan o malabuan mas maayo. I know Mayor Janice will be happy also because at the end of the day, diri po siya mapaulit sa lungsod sa Pamplona. Malipay po na siya nga mapadayon nato ang iyang gisugdan, malapuan man or matupngan. I know she will be happy, and all the tanan nga katawan sa lungsod sa Pamplona will be very happy with that also. Fortunately, ikan pag November nangita kita guest para karon pero wala gini, unfortunately wala gyud available nga mga artists na atong gitang contact. I-contact ka sa Sweet Notes, i-contact ka sa Don Tito, i-contact ka sa Wilfredo. Wala yun sila tanan. Okay, Christmas season niya, may advice sila nato nga next year, dapat October pa, bukabuk na dahita nila if mga Christmas. Kaya sugod na December 1 up to January, wala na yun na, fully book na yun na sila sa inyong anak. So hopefully, next year, karon na atay band, it's a local band from Bais, no, Piso Quintet. So nagyapon nagtukar karon. Aksyon Balita! Walay pugong-pugong bubulgar sa kamatuuran sa kanginan.